Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa bisan hapit ng weekend inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapon na pasayloa si CB dili kayo lagsik kay gikan ni siyang veterinarian na si Dr. Franco. Nya daghan kay siya og tambal nga gidawat si CB, na si tambal para rabies, na si tambal para purgasib no, deworming ug uban pa basta dako bayranan si CB sa ni Dr. Franco karong hapuna unya duka kay CB pag di ba siya sa makadasig pagbalik ni dinhi sa among Pinoy-anan nihangyo nga ni Dr. Iris pwede ako ray magprograma kung magbingaw mo sa usa kong programa Ars kung sagdi lang say matug lang kasib ha ilang kay kamo react sa atong programa karong sugilana karong hapuna ang atong sugilano naguluhan og akong cellphone. Niadto sa bag-o pa kay kung nakatag-iya og cellphone. Ganahan jud kog Android kaysa iPhone. Tungod sa akong gugma sa Google. Yang Google Android man, ang iPhone sa Apple man. Kaya para nako mas ganahan ko sa Google kay open mangod ang ilang system. Ang Apple, closed ang ilang ecosystem, ilang gikontrolar ang tanang bahin sa software o sa hardware sa ilang telepono. Gamay ra kayo og luna para innovation. Ngano nagsugod ng akong gugma sa Google tungod sa libre nga mga services sa Google. Sugod sa Gmail, nga mo'y kinadak-an og memory, ang Google Photos, ang Google Drive, nga mo'y akong gigamit sa akong pag-store og mga dokumento, pagtipig og mga dokumento, ug daghan pa nga mga innovation sa Google. In fact, diha yung mga higayon gitawag ko og Mr. Google or endorser sa Google din ni Subo, pero ang Google wag na makailan ako. Wag na kahibaw nga ganahan kay ko sa ilang mga produkto. Mo to nga paghimo sa Google og telepono palit tay ko sa telepono sa Google. Unya paghimo og mga Android phone sa Samsung, sa uban pa nga mga kompanya, Motorola o uban pa, palit sa rin ko og mga Android phones. Akong giswayan, ang tanan, hapit tanang mga Android phones. Of course, ang dili kay mahal nga mga Android phones mo akong giswayan. Unya, si Iris, sige gina siyang iPhone. iPhone gina siya, iya mga parinti, iPhone yun. So, kanon lang ko niya sungugon, ang guba na sa da imong Android phone. Ingko, mas nindot ni si Amars. Layo ra kay ng iPhone. Mo gina akong pagtuo nga, layo ra kay ng iPhone sa Android. Ug si bisan kinsa nga nabuang og Android phone, maka sulti tele ninyo mahitungod anang pagtuli sa Android phone. Kana bang ang sistema sa Android phone imo pa yung usbon aron open na siyang daan, mahimo pa gud siya nga mas open aron iyang malapas, iyang malutsan ang tanang mga restrictions nga gipahamtang sa Google, sa Samsung ug sa ubang mga manufacturers. Duka gid tawag si CB no. So, ang wa na ko kahibaw unsay termino anang tuli sa Android phone. Ang ako mahinumduman sa iPhone, kay ang iPhone do naman sa tuli gitawag og jailbreak. So, i-jailbreak sa nimo ang iPhone, ang mga restrictions nga gipahamtang sa Apple imo sang malutsan. Nakabantay ko pag tuli nako sa akong Android phone, magsige na og hang, magsige na og di na ba mao ang performance ba? Hapit kada semana magsige na ko og reset. Kay kaybaw masag ko mo reset kun di na gid ka makasabot sa imong telepono, imo lang tong i-factory reset pero mag-pull na sa kag bag-o. Para nako mahurot man akong oras aning sig tuli-tuli sa Android phone. Usahay akong Android phone usa sa mga actually karon na-realize na nako kasagaran sa mga kausaban sa Android phone sa unang inigtuli nimo kanang mga taphaw ba kaayo nga mga butang mapadak-an nimo ang font, imong mausab ang color sa imong screen, ang screen mahimo nga dunay mga elements nga imong ma-introduce nga wa i-allow sa Google o sa Samsung o sa mga manufacturers. Ingon ana ra gud pero ang basic functionality, ang iyang access sa internet, ang iyang text o ang iyang calls mao ra gyud. But of course, inigtuli nimo maka-record ka sa mga tawag, nindot kayo ang recording, tanan. Pero magsige siya og kahang ang akong telepono. So, magsige ko factory reset niya. Primero, factory reset niya mura kag machikiro bitang bag-o na murag imong feeling bag-o na sa akong telepono. Kay gi-factory reset man nimo. Pero hassle kayo. Nya
nagkadaghan ako mga gibuhaton sa ABS-CBN sa una, wala mo ko'y panahon pagsigi og tuli ani akong telepono. Until I read an article na niingon sila, kining jailbreaking o kining pag-tweak sa mga Android phones, dako ning binuang. Kay yes, daghan kaayo mga nindot nga mga features anang mga tuli kanang mga gipang jailbroken nga mga iPhones o mga Android phones. Pero ingon siya, tan-awan ninyo ang downside. Pila raman ka engineers ang nagtrabaho anang mga sistema sa pagtuli. First, open system na. So, tanang mga hackers, tanang mga mailaki, mga engineers, ni-contribute diha. Pero 24/7 ba ang ilang contribution? Or ni-contribute lang sila pagsugod, gi-introduce nila na feature, pero wala na nila gi-maintain. Sa pikas gabahin, tanawa, pila kalibo ka engineers sa Google o sa Apple ang ilang gi-employ aron pagsigi og tweak, pagsigi improve sa sistema sa iPhone o sa Android. Tuod man, pila ka libo ka inhinyero tinuod sa Google na sig atiman sa ilang Android phone, pila ka libo ka inhinyero ang sig atiman sa iPhone, away, no contest. So, tungod adto nako, niundang nako ang mga tuli-tuli kay para nako ganahan ko sa Android phone. Mao na mga kadaghan sa mga features sa Android phone nga wa sa iPhone. Tagbaw na lang ko. I think tungod sa to sa akong edad, nagkadako na akong edad nga pero wa na ko'y panahon anang mga tuli-tuli bitaw nga mahimo ra gud nga imong palabyon, mahimo ra gud nga imong laktawan. Pag sira na sa ABS-CBN, naunda na ko pamalit og mga cellphone. So ako katong mga cellphones na akong karaan, akong gi pang-maintain na lang sib, wa na lang ako wa na ko ipanglabay, pero akon lang gipuli-puli ba o gamit. Sus, I don't know. Tungod kani mga cellphone bitaw nga di magamit, usay mabutang ba nimo og dili mao nga lugar. Nabutang man ako akong cellphone diri duol sa bintana sa among kwarto nga inigsidlak sa adlaw sa yung buntag hadtod udto perting inita. Wasa ko ka-realize ana kay di man ka reklamo ang telepono. Sus, pagtan-on ako ang mga telepono ni burot na mambuko-buko. Kana bitaw buko-buko duol sa baterya ni burot na. So, no, sa man ni namurot man. So ako na sang gibasa nga burot man ni mga telepono. Sus, ni burot diay tungod sa overheating, tungod sa overuse, o tungod sa kining improper placement na siya ibutang og mga init nga mga lugar. So nagsige na sad ko og basa unsaon man pag ayo ang niburot nga mga cellphone. Kasagaran sa solusyon ilisan og baterya kay niburot diay na ang baterya. So pagburot sa baterya sang kaha niburot pag-accommodate sa niburot nga baterya. Kung di ka magbantay mo buto katong baterya, so mas maayo kuno ilisan ang baterya. Inkusus kahasol naman ini. Yung kung magkinahanglan ini mga telepono ha. So man natong nag-explore na kong marketplace, akong ibaligya ang telepono sa marketplace para lang kay kung ako lang itong ilabaw niya, kapuslan pa. So akong paglitrato na ko ang ilaara, nagnawang sa, di ba, imo na litratuhan ng imong cellphone nga ibaligya. Kang ilaan na ni, mahalin pa kanin niya. Di ba unfair sa makapalit ba nga, di man ni defect nga ordinaryo, grabe man yun nga depekto. Tiyan mo na, iksod mo sa imong bulsa, magburot imong bulsa, kaya nagburot imong telepono. Kung di ka kahibaw, bumubuto na ba itong telepono, ha? So, nakapost ko sa picture, akong delete, ko adila na ko ibaligya, kay masawayan pa hinuntas makapalit, bisag pilay mahalin, kasaway ba siya nga, imong gibaligya, nga, ibaw man ka depektuso na ni, nga, dako na ning depekto, ha? So, tungod na, ang iPhone ni Iris, maybe tungod kay sige niya gamit, man yun maburot. Until I realized, ako mga Android phone sa Google, after 6 months, after 1 year, mukhang So, nagbasa ko og mga articles, mga reviews, nangutana ko sa akong mga amigo, tinuod, ang mga Android phones nga hinimo sa Google, dili maayo og hardware. Kaya, ang Google di ba yan ni hardware company? Ang iPhone mo ay hardware company. Sila yung nag-control anang ilang materialis. I think ang Google ilang rin gipang outsource. So, dihay mga telepono niya sa Google, mauwaw ko. Akong igasa sa akong pag-umangkon. Taon-taon mo yun akong pag-umangkon. Ikang naman. Mauwaw ka ba? Na dili siya maayo og quality ang Android phone sa Google. Ang maayo quality sa Android phone ang Samsung. Mas mahal.
ang Samsung kaysa uban nga mga brands. Kini mga Chinese brands mausab after 6 months, after 1 year mukhang muhang dili na siya sama og function. Pero I think natsambahan ra sab ko kay kausa nakapalit ko og tablet, nipalit ko og tablet nga ang barato kay siya pero akong gipalit kana bitong tablet nga dako siya og built-in nga memory. Kay kasagaran sa tablet karon ang iyang memory pila ra man 3 gig, 4 gig unya imo lang bawion og SD card. Nya usahay gud ang SD card di kay mo dag function labi na og baratuhon ang imong tab. Gusto ko og built-in nga memory nga dako kay mao mo tong higayon nga si Dr. Iris gusto magpa-download og mga films mga ipa-download wa pa tong mga streaming sa una. So dito ko mag-download sa tab para I think ang built-in memory adto murag 20 gig sa una. Dako na ng 20 gig sa una. So maka-download na ko og pila ka films. Una siya mapuno. Unya akong ibalhin sa among external drive. Unya ako na sa i-delete dito sa tab. So ready na sad ko mo download og lain nga mga films or mga kanta na gusto ni Dr. Iris. Nilungtad og dugay. Unsa man tong nabay my mobile, naabay basta nilungtad og dugay kadtong akong tablet. Hangtod nga pila na sa katuig ni kaging na sa siya, di na siya mo function. Murag karaan na jud kay siya ba pero biliban ako dugay kay nilahutay siya dugay. Mas dugay pa siya lahutay kaysa ako mga Google phones. So palit na kog bago, I'm sure dunay mas dako pagkapasidad para akong ilisan akong tablet dito ko sa tindahan sa SM Lasyon nga akong gipalitan. Ko asa naman tong katong akong gipalit sa unang wa na sila manghimo ana sir. Ingo nindot to kay kuan siya wa man kay mamalit gud sir. So ang mga batan-on dili ganahan aning mao sa tong higayon na wa na mauso ang pag-download ang hina-hina nag-uso ang mga live streaming. So mga streaming karon gamay na lang kay mo download kay tungod sa streaming affordable na kay ang Spotify unya sa pelikula dunay Flixstore na Flixstore nga tanang TV series, tanang bagong pelikula nga mogawas, maka-timing ka, matanaw nimo i-stream lang, dili nimo kinahanglan i-download. So daghan na kay ni mga services ngayon ana nga nakahimong irrelevant ba sa downloading. So motong ngunay ako experience atong mga tabs. Hangtod nga naka-realize ko nasuwayan ka na kong iPhone no. Pero mauwa ko kumangko ni Iris mga Ars, musuway ko og iPhone Ars kay wa man di ayo ang Android. Hindi man ko satisfied sa Android. Nawa akong kauwaw sa dihang nipalit si Dr. Iris og bag-o nga iPhone. So ang iya karaang iPhone, di naman niya gamiton. Ya, usay mo attempt ba siya og gamit og duha ka telepono, hasol ba ang duha. Usa na siya laing number, hasol ba? Kadugayan ko, Ars, ako na lang ng imong karaang iPhone. So, muto'y sinugdanan sa akong iPhone. Nagsugod ni sa pandemya, sa COVID-19. Nag-iPhone ako. So, akong mga Android phones, wala na ako gamita. Niburot naman itong mga buko-buko. Hantod, nangawa na lang sila. Ako na lang, napay nahibilig duha. Nga, dili kayo taas, dili kayo dago og burot. Ako pa nagamit isip. Music, murag ako na lang akong gibutangan sa akong mga music save di ba sa Spotify imo mang ma-save offline ang imong mga kanta. So mao na akong gihimo murag music library aron nga bisag asa ming Dr. Iris ato mi sa sala nga way internet or ato mi sa sakyanan nga way internet kadtong akong cellphone nga akong gipunduhan sa mga offline mga downloaded nako nga mga Spotify songs makapaminaw mi sa iyang playlist sa iyang paborito nga mga kanta. So iPhone ako. Ako yung una sa iPhone, so maglisod yung kaning iPhone. Ang ako yung una sa iPhone, dili siya flexible, daghang kay siya mga restrictions, ang ako naandan sa Android. But by then, sa pandemya, unsa may imong mahimo sa imong telepono, so basta makatawag, basta maka-text, basta maka-access sa internet, para nako okay na. Wa na ko ato mga tuli-tuli, wa na ko ato mga innovations, wa na ko magsige og update o sa bag-o o sa latest, unsa ano ko pagtuli akong telepono o sa bag-o na ko ma-introduce, wa na ko ana.
Hindi na ko interesado ana. Mo tong ikumpisal ko Max Lim pag-interview na mo nga kung kahibaw Max aning Google Insight, kanindot ba din aning Google Insight? So manay mga developments nga ako nataligamaan kay wa naman ko magsunod sa teknolohiya. Na pag buylo na sa atong live streaming, tan-aw na ko akong laptop ni action na sa dugkang itong laptop nga pinalit ni ato ni DX, pila na katuig kini akong laptop ni ato ni DX nga siya nagpili ba. Gipalitan mi ni si Angie Saniel, si June Perez, si RC, I think, pareha mig laptop tanan. Nya mo to iyang gi-recommend kay nindot para live streaming. Kusus iguguba ning live ining laptop nga gi-recommend ni ato ni DX, asa nang ko mag live streaming. Ito, kanang akong laptop sa una, daghang kay nagamit, buntag, hapon, itong napokoy panahon sa kilom-kilom. Akong tanaw ba, kung di ko ni budungtad og dugay. Tungod ba sa iyang mileage ba? So, ang akong nakadesider ko, gamito na kong laptop para sa baruganan. Kay ang baruganan, doon na siya graphics, doon na siya daghan kayo nga mga requirements, so dito ko sa laptop magbaruganan. Akong diha higayon, nihunong ko sa panahon sa kilom-kilom, kaya medyo na overwhelmed na ko sa trabaho, nibalik ko sa panahon dayong kilong-kilong, ingon ini na lang, moatubang na lang ko og telepono, moatubang na lang ko iPad, wa na graphics, wa na ko'y lain nga andamon, gawas sa sugilanon nga akong i-relate ninyo. Tumutoy na kapagaan sa akong huna-huna. Unya, ang akong gigamit ang iPad ni Dr. Iris. Naman siya iPad nga nindot di ang kamera, unya ma-HD di ang kamera, unya di niya gamiton ining orasa, so may akong gigamit. Until I realized na ka-unfair anis Dr. Iris magutanaw siyang movie sa iPad man siya mutanaw or magansilyo siya naman siya sa YouTube mutanaw through iPad. Si Iris in taon magpulo paabot kano sa may mahuman ni CB sa among programa. So akong gi-explore ang possibility ang akong iPhone way akong gamiton. Total ang iPhone ug iPad po pareha ra man ni og kamera, nihalig maayo. Sus, mo tong higayon na nagreklamo, hinay maging audio. Hinay kay imong audio liyo, di nimo mapakusgan ang imong audio. Kung saan man nako ni akong audio, reklamo man sila, hinay akong audio. Labi na inani bang layo na ko sa kamera, hinay akong audio. So, nagpalit ko og microphone, akong gi-attach sa iPad. Nagamit siya pero niarang-arang pero hinay gid gihapon. So, sino ko og basa-basa, kung saan ako pagpataas ang audio sa akong recording. Daghan kay sila mga istorya nga mo ni imong himon, komplikado na kay ba ko kalisod naman na inyo until usay bitaw ka ng mga artikulo bitaw nga yano kay pagkasuwat kana bang white table of contents kana bang klaro kay gusto lang sila mutabang ba nimo ba kay nausahay ka ng mga guides nga tag-as kayo mga guides nga anas tumoy ang actual nga guide aron lang gid ka magsige og basa silang artikulo makalusot na diha ilang mga advertisements. Of course, content creators ba na sila, so gusto sila nga mutaas ang ilang engagement. Nakachamba ko og artikulo diretso, ingon ang artikulo aron nga musaka ang imong recording sa imong input sa imong microphone sa imong iPhone or sa imong iPad. Patasi ang volume level. Patasi ang volume sa imong iPad o sa imong iPhone. Ug mo na akong gihimo. Ug karon wa na nireklamo. Pero kusog-kusog na ang atong audio kumparar sa una. Tungod na inig-record nako sa pareha sa ninyo i-full volume ang inyong telepono o ang inyong iPad. Mukusog ang input level sa mikropono. Plus nakapalit ko og mikropono nga mauwaw ko ani mikropono ha. 120 pesos ra ni ang telepono mao na nga hinay kay kog tingog samtang maggamit aning telepono aning mikropono ha kay iyang voice range limited kaayo makabantay mo dako akong tingog mura siya og muhuot mura siya og kining moabot sa iyang limit. So mao sa na magpalit-palit ko arang-arang nga mikropono pero kining ako suway-suway ra ni tanan. So ani na ta sa akong sugilanon nganong istorya man taron about sa telepono. The other day pilit na akong kuyawa. Kay kining akong iPhone, maikon mo gamit sa iPad ni Dr. Iris, ang iPhone akong gamiton para sa atong broadcast. Yawa man mo reklamo sa quality sa audio o sa video. So ko okay ra di ay.
So iPhone na to, pila na to ka adlaw, pila na to ka semana, iPhone na to kung gigamit sa di lang ko mogamit og iPhone kung nakoy basahon mo na nga mag-antipara ko or ingon ini nga nanghuam jud ko Dr. Iris kaya ako ipakita ninyo ang ako iPhone. Di na siya mo charge. Maayo pa kay ang function, okay ra gid siya. Di na siya mo charge. Ingkuso sang iPhone na ba akong gamiton pag interview nako? Ano, suway-suway may Max Limpag og interview, iPhone akong gigamit adto. Katok ng interview ni Yogi Ruiz, iPhone akong gigamit adto. Sus, kung daot na ning iPhone ni Dr. Iris, usaon naman nila ako? Ngita na sa bagong iPhone. Kalisod. Unya ang akong editing anang akong YouTube Shorts, kanang YouTube Shorts nga inyong makitaan or kanang mga Facebook Reels, ako nang gi-edit sa akong iPhone. Kuha mo kanimo overwork ni akong iPhone kay ni ako mag-edit dinhi. Kay ganahan ko pag-edit anang YouTube Shorts o Facebook Reels, kay di na ko mag-download, di na ko mag-upload. Gikan na mismo sa akong YouTube video kanang atong live stream, akong i-extract ang katong mga selected segments na akong gamiton isip YouTube Shorts o Facebook Reels o TikTok Shorts. Maura na ang so yano ka iba. Usara ka editing akong himuon niya i-repurpose lang ako sa nagkalalain nga mga platforms. So sa iPhone na ba akong gigamit ana kakuyaw kundi na magamit akong iPhone. Pero ang problema sa akong iPhone di na siya mo charge. Nakamantay ko ano di man siya mo charge. Ang akong iPhone ibutang nako sa kanang charging cable sib di gyud siya mo di ba mo usa man na green mo butang man nang pila na ka porsyento ang imong baterya di naman gyud siya ngano ka ni unya inibutang nako matagak ang wire ingkos na naharos naman ka ni kini bang iyang lungag dinhi nga para sa iyang charging kung naharos naman tingali ni tungod ni kay sigihan ako hulbot-hulbot ba sige lang ko sige diha lang kog charge nya katong kaning microphone kang gigamit ni agi sa man sabli dinhi ikuha na pildi na ni do ko musulti ni Dr. Iris kay kun musulti kun Dr. Iris nga dunay problema kung telepono mo palit bago palit bago si Dr. Iris kun imong istoryahan sa problema wa jud ko mo isgot kay imong ganahan mo palit og bago pero iko kana mo palit gyud ko bago ini pero ako sa ning ipaayo. So, akong plano, diya may lakaw si Dr. Iris pa daw sa syudad. While mag-meetings Dr. Iris, mo sibat ko, unya, muadto ko og shop, ako ipaayo ang akong telepono. Sus ang among lakaw, dili man na meeting, lunch man di ay. So, di ko kasibat. Ingko na. Magkuba. Na dyan ko yung iPhone, ani. Sus. Diya pa sa auto na, makoy charger sa auto sa akong iPhone, akong giswaya, di gihapon mo charge. Di aksyon nagpuwa ang baterya. Sino kung gamiton na ni? Wala na, mapiang na ko ani. Mubalik na sa ko sa akong laptop. Madali itong kadaot ang akong laptop. Mo gini akong problema. Pag abot na mo sabay, kanang itong papel bitaw nga papel ba sa bangko, kanang ATM ba nga papel, isa imong transaction. Akong gipilo, akong ipatalinis ang kilid. Kapila na ko pila, katulo na ko pila para siya mo baga og jutay niya mo makakulkog ba siya. So nya papel ra so dili maguba ang sud kay papel naman. Akong gisuyan siya og kulkog. Kuna kini obstruction diha. Gawas ko na pangag na gini obstruction. So pag uno na kong kulkog, mura magno na ako nakuha. Ang ako nakuha mura gapas. So akong gikuha ang gapas. So diha na ko kakita na gini obstruction. Mo di masud ang charging cable kay nagi di nay nasud ba nay ni pasok. So ako jung gikulkog og maayo gikulitog jud ako maayo. Hangtod nga nakakuha na sad ko murag gagmayng gapas, ikumaon ni nga di na ma-charge. So pagkuha na ko sa gapas, so ayan na ko charge then okay na ni. Kung charge na ko di magyapon mo charge. Kung ni apa gini instruction dito sa sud, wa makuha sa akong papel. Pero mo gamit sad ko og dagom, gamit sad ko og metal, kuyaw kay makasahil ba ko og di mao ba? Maguba na hinoon. Kuha ko og papel nga mas baga, nya ako na sang gipatalinsan sa kilid, ako jung so nakabantay mo ko nilihok man, niirog man katong murag obstruction nga gray, dark gray nga obstruction nga dili kay black man siya sa ilawom.
No, may murag dark gray nga obstruction. So ako yung gikulkog, ako yung gikulog pag-ayo. Murag mo aksyon o gawas, unya, dili siya mo dayon. Sa kanin mo tangan, no? Dili. So, naguna-una na ko. Diin mong ko aning naka-obstruct ha ni Sib. Nangaon na ba Sibi o kamuti? Ako lang nasudlan ni kamuti, pero ang kamuti di man gahi. humok man ang kamuti. Sa kanya. So, ingko kuan ni kada bitawng patience is a virtue. So ako siyang ginahinay lang og kining dili ba puguso ba? Ginahinay lang ako, ginahinay lang ginako, ginahinay lang ginako, gituil-tuhil lang ginako, tuil-tuhil lang ginako, tuil-tuhil lang ginako. Kadugayon dunay nilugapak ko, nagbong na. Sus. Gamay di kay tipak ang na tungod sa kong hinahinay, murag natipak ba ang obstruction dito na tipak nahangbong saog. Ako gitanaw kaya na ko tingali og natipak ang dito sa sud sa iPhone, guba na ako telepono, tanong di man metal. Solid kay siya nga dili man siya kamote, di sad siya basta solid kay siya nga murag dili sad siya bato. Pero murag solid kay ba ko accumulated man gyud niya ning kana bitong abog or kanang mga buling na accumulated. Wala na ko baliha hantod nga naka-obstruct na gid noon. Pero napag sobras katunga nga nahibilin. Ako na siyang gisuyan og charge, di man gihapon mo charge. Kung hantod makuha ning kining obstruction, di gid ko maka-charge ni wala akong telepono anay baterya. So hinihinayan din ako sip, ako yung gituil-tuhil og maisip. Abdan ko og mga 2 minutes, 3 minutes nga tuil-tuhil, kuha. Sus. Pagkakuha niya murasan ko ba og nagka-discovery ba og bag-ong butang ba? Pag-charge na ko, adretsong charge ay. Mo ni nagamit pa nako ang akong iPhone og di pa ko lang magpalit og bag-o na iPhone. So sahay kining atong pagkatihik gantihan sa atong kamapailubon. So kung siya ako nakatunan sa akong kasinatian sa akong mga cellphone, yes, nindot na nga mag-apasta sa teknolohiya, mo diskubre tag bag-ong mga teknolohiya, pero din nato pasubrahan. Mas musalig ta sa mga manufacturers na sila'y mas kamao nga mo-maintain sa ilang gadget, sa ilang software, sa ilang hardware, o inigpalit ninyo, ayaw mo magtanaw sa brand. Tanawan ninyo ang quality, ang actual na quality ang mga telepono sa inyong mga panginahanglan. Ayaw mo padaan ang istorya sa inyong mga kauban nga niduta ni bay, niduta na bay. Ayaw. So siha unsa imong panginahanglan, unya wa na siya hard and fast rule unsa nga telepono ang para sa unsa nga kapuslanan, pero makatabang ang mga reviews. So tan-aw mo ang mga reviews, iPhone reviews, Android reviews, tan-aw mo. Unya doon na may specific nga mga problema, i-google ninyo ang specific nga mga problema, I'm sure doon ay makatubag sa inyong problema. Either YouTube, either article nga mo'y mugiya ninyo. Unya kung di mo kasabot sa usa ka artikulo, pangita og laing artikulo. Mas maayo nga writer ang mosunod tingali or ang nagamit siya mga termino nga mas masabtan nimo. So muna akong kasinatian sa akong pag-eksperimento, di na kayo karon sa akong pagsabot unsay mga limitasyon, unsay akong mahimo, unsa pay kapuslanan sa mga cellphones o sa mga gadgets. Ug mao sab ni ang atong mahimo sa kinabuhi. Dunay mga butang nga di na ta makasabot, pero doon na lang gamay kaayong buling sa relasyon, doon na lang gamay kaayong nga gingi sa inadlaw nato nga mga kalihukan na kung makuha lang, kung maalibyuhan lang, balik sa iyang naandan nga kapuslanan o siyang naandan nga katamis sa inyong relasyon or sa inyong paglihok-lihok sa inyong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Meaning, ayaw sirado ang imong hunahuna ug ayaw diretsog decide. Undang na, buwag na, wa na nilami, di na ni masabot. Ayaw, tingali og doon na lang gamayng buling nga nagkinahanglan na gamayng lugod, nagkinahanglan gamayng tuhil-tuhil, nagkinahanglan na gamay nga pag-ayom-ayom. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay ug pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. So si CB na excited kay na si Ayamar namubo sa among atubangan. Daghang salamat CB girl.